kahintang sa Suba, Layawan, Kita City. Kusog na po ng ato na tubig. Umikan sa ulan sa bukid. Sinutak na medyo taliti-taliti pa gyud. So kung magsige panigpadayon og ulan, talitim. Posibilidad mo dako din ang tubig ani. Diri nga side ana ato nga mga rescue team, mga si DRMO, uban sa mga katauhan ko dinhi nananaw nagsaksi sa pagtanaw nining tubig. Himtang sa tubig dinhi sa ato Suba, Layawan. Sumuonis siya karon. Sa ulan-ulan ang higita dinhi no aron masaksihan gyud nato sa kaulan. So mo ni ang atong kahimtang no ay mga tao nagatan-aw. So, ulan na gyud murag karyada ta ani ba. Murag ulan na. Ano na tatago lang tagamay. Na sige pag yun ning ulan. Pa gyud ni. Mo taas pa gyud ang tubig ani ba. So dili ra maabot na kandiyaw diya sa side. Kinahanglan yun yung sakyanan din kay sakyanan kasi muhugno ni tulaya. Bawal yung pandiri sakyanan nga mas standby. Ginabawalan ang sakyanan nga standby din tulaya kay aron dili gyud kasi mabugatan ba. Hindi pa dunay nagbantay dinhi ato si DRMO bantay nga ipalahos kay mga sakyanan. Ada nga side sila. Ga signal ni palahos ang sakyanan. Mga katauhan medyo tanaw lang sa sila standby. Ha? Ala o doon ay dako nga kuan kahoy yun naibot so ni palkata para padulong. Dagko kayong kahoy bro. Oh kayong kahoy kasi doon ay dako kayong kahoy ng kapadulong din eh. Takwas kahoy eh. mga kahoy oh nang lupa ng kahoy gero. Ay ngon na rin sangit postulay. Sangit gusto lang.